Maayong hapon, aniya na ang Butuan On News Update sa Butuan City Public Information Office. Padayon karon ang lokal nga pagamhanan sa Butuan pinaagi sa City Engineering Department sa construction sa Command Center for Disaster Response and Risk Reduction Phase 4 sa Butuan City South District Complex, Barangay Villa Cananga. Ang Phase 4 niini mao ang construction sa auxiliary building sama sa material recovery facility, powerhouse ug uban pa. Gihingusgan ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada ang pagbutang og command center sa Butuan City ang paspas ang pagresponde sa mga emerhensiya ug pagdumala sa mga krisis nga moabot sa dakbayan. Mausab kini ang magsilbing centralized hub alang sa data collection center ug centralized communication ug coordination sa teams ug nagkadaiyang departamento asa konektado ang 86 ka barangay sa dakbayan sa Butuan. Gilaumang magamit na kini nga proyekto sa kasamtangang tuig human makumpleto ang tanang facilities ug ekipo. Nakigsaulog ang lokal nga pagamhanan sa Butuan pinaagi sa City Social Welfare and Development Department kon CSWDD ug sa Solo Parents Federation sa National Solo Parents Week. Ang kasaulugan subay sa Republic Act No. 11861 o ang Expanded Solo Parent Welfare Act of 2021. Pinaagi sa nasangpit nga balaod, halapad ang nakuha nga mga benepisyo ug mga pribilehiyo sa mga solo parents. Ang balaod gihatag nga suporta sa mga solo parents ang mugaan ang tahas sa mga solo parents ug mapauswag ang kaayuhan sa mga anak nga ilang gisuportahan. Gipasabot usab ngadto sa mga solo parents nga pinaagi sa nasangpit nga balaod, mas mahatagan sila og duga nga suporta ug proteksyon isip solo parent. Mipasalig ang LGU Butuan nga padayon ang suporta ug paghatag sa serbisyo sa mga solo parents. Giawhag sa CSWDD ang mga solo parents nga wala pa nakakuha sa ilang ID nga moadto sa ilang buhatan aron magparehistro ug makapangutana kabahin sa mga benepisyo nga angay nilang makuha. Ug mao kadto ang updates ning adlaw. Alang sa uban pang mga updates, i-follow ug i-like official Facebook page, TikTok, Instagram, mag-subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Michelle Hamudyong. Daghang salamat.